Naglakaw sila nga murag walay kahadlok, nagtuo nga ang tanan ilang matabonan. Kwarta ug gahom ilang gihimong taming, apan ang kamaturan dili mahimong ilubong. Bisan dugay ang adlaw sa paghukom, dili gayud mawala ang kamatuoran. Ang luha sa pamilya ug pagampo sa katawhan, mosaka ngadto sa langit nga walay kapakyasan. Ang gaba dili magsaba, apan sigurado nga moabot ra. Bisan nun sa kadako ang ilang kwarta, dili mapalit ang hustisya. Ang gaba dili magsaba, hinay-hinay pero sigurado gyud kung unsay gipugas sa ilang kamot, maurang nga nion sa umaabot. Duha ka gatos ka adlaw na ang nilabay, apan ang kasakit nagpabiling gihapon. Ang ngalan ni Dodong dili malimtan, kaibuhi siya sa kasing-kasing sa katauhan. Ang Ginoo dili matulog, tanang tinago iyang makita, bisan pa